Birada sa pagtuo. Tulumanon na maghatag katinawan, tali sa mga managlahi ng mga baruganan sa pagtuo. Birada sa pagtuo. Musaway niya itong mga pagtuong hili, umubatiko sa mga baruganang hili, al maganoy ngadtos kamatuuran. Birada, BBB, Rada sa pagtuo. Mayong hapon sa tanan, welcome sa lain na tong edisyon diri sa phone call debate sa gihapon ning inyong ubos nga lagad sa kahanginan si Brother Eugene Gapo, membro sa Catholic Faith Defender Zamboanga City Chapter. Ang tema among hisgutan kabahin ni ining pamatud-an ako isip afirmatibo nga ang mga mananap nga gilang mahugaw sa panahon sa daang tugon gihinloan na sa Dios o ipakaon na sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o referensya pansadili pa ato sang gitimbaya diha atong mga kaigsuonan kanunay nagasunod itong tulumano labi na sa mga Catholic Faith Defender nga naminaw gyud kanunay sa tanan labi na tong mga nangita sad og mga katinawan. Rogen, kasat na. I-clarify maayo imuhang tema. Kaya ang tema nga atong gikauyonan pamatud-an sa mga RCC nga ang tanan nga mahugaw nga mananap sa daang tugon. Mamor gyapon na. O gipakaon na sa pamatud-an na mo nga mga Roman Catholic Church, no? Muna. So, dito maglangay. Ato ning arangkadahan kay aron pag save sa oras kay medyo 20 minutos man barog. So salamat sa ato ang moderator nga maaptikon taon nga ni volunteer. So ano man sa wa naman tayo makit-an gyud lain diri sa mga hinanyo atong moderator. Ano man gitaw mo volunteer. Anyway, no? Ang among pamatud-an nga kining kalanon nga gisupak pag-ayo sa tong kaigsuonan nga mga Seventh-day Adventist Church nga mahugaw sa daang tugon, ang Roman Catholic Church mo pabarog niini nga diha sa Bag-ong Testamento ipakaon na kay gihinluan na, no? Onya matud ba sa ni ang sulat ni propeta Jeremias 31:31 nga maabot ang panahon nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan ug mao ni ang bag-ong kasabutan Biblia nga New Testament. Anya di man kita magalikay manghigala sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 7 ngadtog 2 or diha sa bersikulo kapitulo 17 bersikulo 10 ngadtog 11 nga dunay mga kalanon sa unang gi-specify nga gilang mahugaw sa daang tugon. Apan kanang balaura mga igsoon tinaw tatawa tay mabasa nga kanang balaura giapil niya ana ang mga Kristiyano kaysa paghatag sa Dios Amahan ni ana wa pay Kristiyano ni anang tungoda. Gani ang balaod nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Israelitas mga Hudiyo diya sa Salmo 147 bersikulo 19 ngadto 20 nga wa na gikahatag sa ubang mga nasod. Gani dili sa Salmo 147 bersikulo 19 ngadto 20. Bro, moderator style. Oy. Before ang dili lang ta mo sapaw sa pamayag sa alternatibo. Dili clarify ra to niya wa na klaro nako. Okay ra to. Sige, maputol man gud ang pamayag sa atong alternatibo na straight ta. Sige. Kasi padayon. Liyong na klaro og resulta sa kuan para nga di makuan. Sa teksto ba? Ang Colossus kapitulo 2 bersikulo 13 nya nagingon nya atong mabasa gyud mga igsoon matud pa kaniadto patay kamo sa espiritu tungod kay inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo ug gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sa so wa tatay labot ug di ta mahisakop anang balaura ug wa pas Kristo mga igsoon. Anya matud pa kay do naman tay gitawag nato og Bag-ong Testamento. Nga sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 nga ang Dios maghatag og Bag-ong Testamento. Og niya sa Bag-ong Testamento ang ilang mahugaw sa una ipakaon na
Ha? Kay niya sa Marcos Kapitulo 7 bersikulo 14 ngadtong 15 nga si Kristo niingon ang bisan unsay mosuod sa inyong baba di na mo'y makapahugaw sa tao. Sa pagsulti ni Jesus niini mga butanga iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang mga pagkaon. O niya balibad ni sa itong mga kaigsunan daghan ra ba jud kaitag mga balibad aning atong kaigsunan nga pagkaon na di na mananap, no? Ang mananap wa may tawo mukaon og buhi nga mananap once nga moihaw kag mananap then ato nang lutoon mahimo naman kanang pagkaon. So klaro kaya si Kristo na nagpahayag diana gani unsa may giingon ni Kristo sa Lucas Kapitulo 10 bersikulo 8 atong madayag ug mabasa mga igsoon nga niingon si Kristo nga matud pa niya kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo. Wa gyud mingon si Kristo kaon sa idalit kadto lamang mga limpyo way labot ang hugaw. Nga naman kay sa mata sa Ginoo ang tanan limpyo na kay nabalaan naman pinaagis pagampo diha sa unang Timoteo Kapitulo 4 bersikulo 4 ngadtog 5. Unsa may giingon ni Apostol San Pablo mga igsoon diha sa unang Timoteo Kapitulo 4 bersikulo 4 ngadtog 5 nya maayo ang tanang gibuhat sa Dios ug ang tanan angay dawaton uban sa pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo mao'y nakapabalaan niini. Wa nay untay angay ipasalikway pero kining atong kaigsuonan gasigi gihapog dunot anang mga balaod diha ang tugo nga di ipagkaon. Unsa may giingon diha sa Biblia si Kristo nagingon ang mga balaod ug ang mga sinulat sa mga propeta taman lamang ni Juan nga magbubunyag. Diha ra taman si Kristo walay sugo nga ipadayon ng naa. Walay bersikulo kapitulo nga ang mga mahugaw mananap si Kristo nagpadayon ug nagbansay pa niana mga igsoon kay gani nagingon siya bisan unsang musod sa atong baba di na mo magkapahugaw sa tao. Onya matud pa si Bruhanon kapitulo 13 bersikulo 9. Ato maning gigamit kay tungod ang maong mga balaod dili na epektibo. Unsa may giingon sa Hebrehanon Kapitulo 13 bersikulo 9 nagkanayon. Ayaw itugot nga lahi, ayaw itugot nga ang lahi nga pagtulunan magkatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayod nga malig-o ng atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon. Mahitungod sa kalanon kay walay ikatabang ang maong tulumanon ni adtong nagtuman niini. Ngano ang balaod sa mga Hudiyo mga igsoon? Nga kining ni ang wa may ikatabang ni as tulumanon. Nga ni adang tulumanon wa man ikatabang. Kay sa Hebrehanon Kapitulo 10 bersikulo 1 ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang landong lamang kini sumayo mga butang umabot. Mao na nya ang giingon sa Hebrehanon Kapitulo 7 bersikulo 18 nagingon busa ang karaang tulumanon gisalikway tungod kay huyang kini ug walay hinungdan. Amo nang sa pag-abot sa Bag-ong Testamento ang Dios Amahan, ang Dios nga tuas langit nagpadayag sa makatulong higayon pinaagis pananawon nga nakita ni San Pedro ni Asbuhat Kapitulo 10. Sayod tang gamiton ni sa tong kaigsuonan unya sa pagpangutana nga matud pa ang tingog nagingon Pedro tindog og pag-ihaw og kaon diha aban si Pedro niingon dili ko Ginoo kay wala pa ako magkakaon bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang tingog nagingon kaniya pag-usab ayaw isipang mahugaw og bisan unsa gihinluan na sa Dios. Kining atong kaigsuonan magsalikway niini supakon kay matud pas ilang katarungan dili kana literal nga atong makita. Usa lamang kana kasimbolikal. Matud pa ang itang masayod
nga ang tema wa magisgot og literal ug simbolikal. Ang tema pamatud ang ipakaon ang Dios na mismo nagingon. Nya klaro kaya mabasa sa buhat kapitulo 10 bersikulo 10 ngadto og 15. Nya ang Dios mismo nagpadayag. Nahitabo kini sa magkatulo kahigayon. Di gyud kasalang, no? Mo na nga perting klaruha ang tema nagkasuod na gyud. Nga gihinluan na. Unya matud pa si San Pablo mismo niawhag ngadto sa mga katawhan sa taga Korinto. Sa Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 unsa may giingon ni Apostol San Pablo atong mabasa. Makahimo ka mo pagkaon sa bisan unsa nga karning gibaligya sa merkado. Bisan unsa ha. Wa gigipihigan ni kay bisan unsa man. Nga way pagtagad sa inyong konsensya. Kay sumala 26 kay sumala sa giingon sa kasulatan iya sa Ginoo ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini. 27. Kung dabiton kamo dili magtotoo. Di magtotoo sa maning Adventista ba? Di mataparehog pagtotoo. Sa pagpangaon og mukuyog kamo kaniya kaon sa idulot kaninyo sa walay pangutana tungod sa konsensya. Ay kaon gyud ta sa idulot kalami anang humba. Kalami anang litson ingon ni Kristo sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 8. Nga mukaon ta sa igadulot. Tanan wa gyud ang ipasalikway. Naun sa diining giingon sa Roma 14:23. Anong gilimpyuhan naman, no? Roma 14:23 nagingon si Apostol San Pablo. Nya apan karon daghan apan karon nga natapos ko na ang akong bulhaton inig-anha niining mga dapita tungod kay nagtinguha man ako sulod sa daghang mga katuigan sa pagduaw kaninyo. Naglaom ako nga mahimo 24. Naglaom ako ang mahimo ko kini karon mohapit ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya ug human ako malipay pagiguban kaninyo magkadiyot tabangi ko sa pagadto nasayop ning maong Roma 14:23 so ay 15 ang atong nabasa 14 ra di ay nasipyat na sipyat sa ning kabaw unom ka buktil upat ka buktil sa akong kining Roma 23 matud pa apan kun mukaon siya nga may pagduha-duha hukman siya sa Dios kay mikaon man siya nga wala ipasikad sa pagtuog sumala sa pagbuhat sa ingon na kung mukaon tang magduha-duha ta nagasa na gyud ta munang taon na gyud no mo man ay giingon diha sayod ta mangutana man ning atong kaigsuonan asa man mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtugot nga ipagkaon na aginluan na ang mga butang nga giilang mahugaw kaniadto. Akong balikon pag-usab ang Lucas kapitulo 10 bersikulo 8 kaon sa idulot. Yani as Marcos kapitulo 14 bersikulo 15 sa butabol naman kay na dinaangay nato na sabton nga matod pa sa bersikulo 7 ang kapitulo 15 sa sulat ni Apostol sa sulat ni San Marcos. Nya sa pagbiya na ning panahona ang katawhan og pagsulod gipangutana siya sa mga tinun-an may tungod nining panultihuna sa inyong panabot sama ra kamo sa uban. Mitubag si Jesus kanila wala baday kamo makasabot. Bisan unsang musulod sa baba sa tao di gina mo magkapahugaw. Ba taman Dios musud. Kaon ginimbuang tae. Samot nang basta kay musulod lang, makaya lang. Kay kini dili man musulod sa iyang kasing-kasing kun dili ngadto sa iyang tiyan ug unya muguwa ra sa lawas. Kining mga gilang mahugaw la specific kana bang sama aning baboy ug uban pang di nila ipagaon. Magawas na sa tong lubot oy. Unya sa pagsulti ni Jesus nini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang mga pagkaon. Mr. Moderator, pila na oras? Palihog ko, kay kung timer na palong.
4 minutes. Okay, salamat sa after 1 minute si kuan ko ha. Alam ko. Ngano nga kanang balaura mga igsuon giusab man sa Dios. Kay matod pa si Bruhanon City 18 atong gibasa man ganina nga wa gid na mga pulos kaniadto. Kay ngano man Hudiyo ang gitagaan dili mga Kristiyano. No? Salmo 147 atong balikog basa kay atong igsuon nangutana unsang bersikulo to. Salmo 147 ug natod pa bersikulo 19 gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawan, ang iyang mga balaod pahimatnon ngadto sa Israel. Israela wala niya buhatag kini sa ubang mga nasod, wala sila masayod sa iyang mga balaod. Daghang Ginoo wagid no man na niya tin-aw kayo mga igsoon niya atong tema usa-usahon nato pamatud-an sa Romano Katoliko simbahan nga ang mga giilang mahugaw sa daang testamento o gilang mahugaw sa man to Leviticus 11:22 or 17:10 nga tugonsi nga dunay mga mahugaw mananap. Gihinluan na sa Dios. Unsay gihinluan sa Dios? Buhat 10 kapitulo 11 ngadto 16. Gihinluan na katulog yun na gipakita ni San Pedro nga pananaw. Unya ipagkaon sa mga Kristiyano. Nabay Kristiyano gipagkaon anang mananap nga mga hugaw. Si San Pedro mga igsuon nga gipakitaan sa maong pananawon. Mautoy unang Kristiyano. Usas mga Kristiyano nga gisugo sa Dios Amahan. Pedro pag-ihaw og kaon diha. Pans Pedro mitubag, di ko Ginoo kay wa pa ko magakaon bisan unsa gilang mahugaw. At tingog ngayon kinapag-usab, ayaw isipa nga mahugaw bisan unsa gihinluan na sa Dios. So og mangutana sa mga Kristiyano dili literal o dili litra por litra nga mabasa ang mga Kristiyano apan ay Kristiyano ang gipakaon si San Pedro o kinsay nagsugo nga ipakaon ang mga bilang hugaw kaniadto ang Dios og dili sugo aning ilinjuay. Dili sugo aning atong kaatbang karon. 1 minute. Okay, salamat. Ako na lang ning ihatag niya ning time. 1 minute naman po, diwat na lang. Kay aron pag-save sa atong oras diri nga gadagan pod. Sige na. Okay. Para na to sa atong cross-examine sa negative side. Napila ka oras bro? 20 bro? O 10? 10 minutos ra kay 20 minutos man tong pahayag. Okay, naitay mo itong aksyon nga si Brother Dim sa iyang cross-examination sa sunod sa 10 minuto. Sige, Brad. Brad. Okay, so unang pangutana. Matod pa sa imong tema, akong klarohon na, kay murag wala nimo nahan ay mayo imong tema. Ang imong tema. Pamatud-an sa mga RCC nga ang tanan nga mahugaw nga mananap sa daang sugon gihinluan na sa Dios. Ug ipakaon na sa mga Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. So matod pa sa imong tema nga ang tanan nga mahugaw nga mananap gihinluan na sa Dios. Buot ba kini sabton nga sa bag-ong tugon wala nay mahugaw nga mga mananap kay kini gihinluan na sa Dios? Di pangulong mo, dili ko namulong ana. Kani Yes or no lang? buot bang ipasabot ang tubag sa pangutana, buot bang ipasabot nga kining tanang mananap ginluan hugaw kanadto. Ipasabot klarog mabasa. Tataw kayo ang Dios nagingon. Ayaw isipa ang mga butang mahugaw. Bisan unsa ginluan na sa Dios. Sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 ngadto 5 ang tanan ang aing dawaton kay kini nabalaan na pinagis pagampo. Tubag pangutana sunod pangutana. Kategorikal ang akong pangutana, tubagal lang lihog og kategorikal usbo na ko. Kay matod pa sa imong Balikon tema. ko na kung tubag. Pangina ba? Kay matod pa sa imong tema tanan na nga mahugaw nga mananap gihinluan na sa Dios. Subot ba so buot ba nimo ipasabot nga wala nay mga mahugaw nga mga mananap sa bag-ong tugon? Wala na mga mahugaw mananap sa bagong tugon. Gipangutana ko nimo ana, wala.
Si San Pedro nga gipakutaan kay bawo man jud gubang doon na kay basahon ni ana nga doon na pay mananap mahugaw. Ato gyapon nang tan-awon na mo tekstoon niya totod. Kay ang Dios amahan mismo paminaw ang Dios amahan mismo nagingon ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa giluan sa Dios. Okay. Kay matod pa nimo wala nay mahugaw. Karon, challenge nako sa imuha. Kung doon ako'y mabasa nga mahugaw nga mananap sa bagong tugon, dawato nimo pildi na ka. Nining debatiha. Mr. Moderator, klaro Okay. kayo. Ayaw sa challenge. Kay Ay kung bote sa paminaw siya. dili. Balikan po na. Matod pa nimo, matod pa nimo nga wala nay mahugaw kay gihinluan na tanan. Wala nay mahugaw. So ako pangutana, kung doon natoy mabasa nga nga mahugaw nga mananap sa bag-ong tugon, dawaton nimong pildi na kaning debatiha. Ang mahugaw mananap nga imong basahon igsuon, ang hugaw gisgutan na ng mananap kato ng hugaw kaniadto. Nakibaw man jud ko ba? Ang mogamit kanining ni ang libros gipadayag nga doon na pay mga mahugaw mananap. Wa pa na Dera tubag. So karon muuyo na ka nga naa pa di ay mahugaw nga mananap sa bagong tugon. Ang unsang tekstuha ka na, gatong basahon na. Ay no. Dili ko mo yun, dili nang dili mo paminaw sa. Dili mo Isa dapat yagin niyo objection kung Objection sa. Mr. Moderator, pila na may oras, sabilin. Napay 7. 7 minutes. Ang iyang gigamit nga matod pa niya ang iyang challenge sa kuha pildi jud ko. Paminaw siya. Ay sa sapaw. Mutubag sa ko. Ning object man ka, ayaw explain, ayaw pamahayag kundi kay object kay ang sa ko ang pangubay sa akong pangutana unsay objection nimo sa akong pangutana. Okay, objection mo, Brad. Agin lang sa moderator, Brad. So may ang objection ako nga kon kanang ni ang iyang gamiton nga teksto pildi ko kung doon ay mabasang mananap sa bagong tugon nga hugaw pa. Kana kung ang maong mananap wa pa na hinloi sa una o ang gigamit ana nga pagsuwat o past participle pa nang naa or present participle pa nang naa or sa banang naa no kay Naman ko'y mabasa na tos gipadayag 18:1. Tapos nini nakita ko ang laing anghel nga manaog gikas langit nga badako siyang gahom. Mr. Moderator. Okay. Dili panahon nimo ang ayaw explain. Ayaw pahayag kay human na imong pahayag. Sa akong objection ka sa imong objection sa akong pangutana, diyan kuan ayaw explain. I-object. Ay, comment, brother Eugene. Ato lang lang interview ha. Kala ko sa may objection mo, brad. Sige na, padayon na kay sa buka po na. Okay. Ikaw di ka mo okay. Sige na, pero gubot man ka nagod. So mooyon na ka nga naa pay mga mahugaw nga mananap sa bagong tugon. Ang gisgutan na ng mananap, di ko mo yun. Kaya gisgutan na ng mananap res daang tugon sa unang mapahinlo eh. Tubag pangutana, sunod pangutana. Diya. Kanos aman kini gihinluan ni Kristo? Sa dihang namatay siya sa cross. Sa dihang namatay siya, Paglansang niya sa cross, gitapos na niya ang tanan nga mga balaod. Pinaagis paglansang sa cross. Tubag pangutana, sunod pangutana. kay matod pa nimo kini gilansang sa cross. So wala pa siya gilansang sa cross. Wala pa ni nahinluan. Balikan pangutana, kay putol-putol. So wala pa siya nalansang sa cross, wala pa ni nahinluan. Doon ay mga mananap nga matod pa nimo wala miliw. Ang sala sa katawan wa pa mahinloi, ang mananap nga gila nga mahugaw kaniadto wa pa mahinloi. Tubag. So sumala sa imong yes or no lang. So wala pa siya mamatay dito sa cross. Dili pa hinlo ang kining kuan. Kaya mahugaw ng mga mananap. Gila pa ng mahugaw nga mananap sa una sa katawan na sa una. Paminaw sa ayaw pa. Ang gilang mahugaw mananap sa una gisip sa mga taong mahugaw sa pamamatay si Kristo apan sa una ni Kristo o sa kinabuhi ni Kristo limpyo na. Kay si Kristo na nagingon sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 8 bisan unsa kaon sa gidulot.
ang imong tubagan niya gihinluan kini sa pagkabatay ni Kristo. Apel sa hinlo, sa mananap sa pagkamatay ni Kristo. Oo, Tanang ka, pamilya sa sabaw. Nag-premise pa ko noon sa ka-British Ako sa tubago na. Ang imo. nag-premise pa ko. Paminaw. Wala pa may pangutana. Nag-premise pa ko. Kag-isip po niyo. Mr. Moderator, sila na may oras. Shit. Ano pa ikuan? Nagsasasama ako na 3 minutes na lang. Wala pa rin mo gipost gani ha? Okay, karon. Dire lang ko sa buhat Jess. Kay gigamit man nimong buhat Jess. Sige. Dire sa buhat Jess. Kini bang sa buhat Jess? Unsa man kini sa panghitabo kini ba kanang literal o simbolikal? Mr. Moderator, tema, o kita, gisgot og literal ba nagsimbolikal? Okay. I-objection lang, Brad. Objection ko, Mr. Moderator. Paminaw sa, Iyapang time. wadyo ta, mag-isgot sa kung tema og simbolikal ba nang naag literal ba na ipakaon. Klaro sa kung Okay, tema, okay. ipakaon na. Busa, klaro ang tingog, ipakaon na. Pildi na ka vote king taho na. Kaya klaro na ka na tingog dahil ipakaon na. Brad, Eugene, ayaw sa comment, Brad. Ato lang ikuan, kay objection ka man. Ako, sige na. Mr. Moderator, ako yung mo kuan. Gigamit niya ang buhat Jess. So natural ako ni siya pangutan-on kung kini ba literal ba kini o simbolikal. Nanong magtunang-utana kung matuod ba siya ni anak o wala. Bakit sa buhat Jess unsa man kini literal ba kini o simbolikal? Maobject ko. Di ba mahayag mo ninyo Sa tema, ako nang gigamit nga gipahayag nako ganina. Wala ta magisgot anang tema na tog literal ba nagsimbolikal ba nang naa kay ayaw dugangi imong tema. Okay. Basta gigamit lang ako na. Pildi na ko kang katagbuot kinabasa na ko na. Okay, moderator time. Anang sa akong pagbabalance si isip moderator, sakto man po nga wa man mo nagtima sa simbolikal o literal. Dapat iklaro na niya yung tema ganina. Tugatugam di ka usab na ko tema. Ayong tema, kung balik ko na, pamatot na ni Brad Eugene nga ang mga hugang manalaw sa manahon sa anang karang tugon, hinlo na sa panahon sa parang gusto. Ano, magba mo na yung tema? Di ba muna? Muna. Wage, ang tema, okay, mingog. Literal yung Brad ipagkaon. Eugene, dili lang sa mag-comment, basta mo. Sige na, sunod na ko na. Ayaw sa ipo sa time. Mr. Moderator, ang atong pangutana related sa iyang gipamahayag. Kay ngano man, gigamit gud niyang buhat Jess. So dapat masusi na to, mahibaw na to kung unsay. Okay, ako na lang ang tubagon. Okay, ako tubagon na lang. Ayaw silang karon kay halata na kayo ka. Sige. Pildi na ko kagbuot. Usab ng question ayaw lang ko interpret dito. Sige na, ako lang tubagon na. Ang iyang pangutana, simbolikal ba nagliteral? Wala tayong mabasang literaling niya. Wa po tayong mabasa og simbolikal ba niya. Pero para ko nag-example ba nga si San Pedro, doon na asawa. Pero wala nagpasabot literal yung mabasa nga nasa asawa. Unsay nagapamatuod niya? Ang iyang ugangan di ay naisawa San Pedro. Sama na ini. Pamilya sa ayaw sa gatubag moderator. Okay, Objection. Objection. Paminaw. Wala ko nangutana basin San Pedro. Wala na. Dito man sa ayaw sa Japan. Ayaw lagi. Layo ra kayo. Mumsik ko. Kay layo ra kayo. Na ako pangutana sa buhat Jess wala sa naisawa ba si Pedro. So diya, kay matod ka man nimo nga wala tay mabasa nga literal o simbolikal. Pero ang taga-tima na. Paminaw bitaw. Magprinis ka sa. Tuga magaghatag na mo. Usab na kung tima dumali ka kamao. Ipos ang time. Naon sa man nga gaprinis pataw ta Buot pagutana. na kita, tuloy na gunta ka, kanabasa na ako. Sa mga tao ni. Okay, relax. Dapat po ko nang istorya na lang. Relax na. Dapat po Tugam de kag debate, dam de ka kamao. Relax lang ako sa masuko. Sig mangayo na bugag risbak, pugos-pugos na bugag ako. Pero makabalos ka. Agoy. Mr. Moderator, pila na oras? Adhom naman ang Mr. Moderator. Kwan, 2 minutes bili ito bro. Ako pa naging-post mo katong kwan. Sige. Udol to time sa tabi. Kanang gapunta ni makasinabot pa. Kung gusto lagi sa dili na to sa pa makasinabot pa. Anak lang sa Brad Eugene. Okay na bro? Sige. Tugkam dinigatag timang.
Jen, ay Brad, Jen. Asa naman to? Relax lang. Ayaw man. Brad, Diya, moderator's time sa dapat tumagi ka objection nato iagis moderator o sa objection then ang moderator na yung decision kung granted ba o dili. Sige na. Dili ta Sunod, tungutan na. Sige Brad, suot na Brad. 2 minutes ra ba day ka? O lagi na, nadili ako mga pangutana, daghan pa na yung mga pangutana din eh. Sige. Continuation na? Sige, ate, start. So, okay, mama ka 3 minutes. Nakay 2 minutes, sige, go. O sige. O, pangutana. Di balik ta sa buhat, Jess, kay murag imo naglilihay. O, di ang pangutana. Mabasa diha nga si Pedro nakakita og usa ka panan-awon or vision. Pag vision ba, buot ba ipasabot ka na abang vision, angay ba na natong sabton nga literal o simbolikal? Simbolikal lang naa. Pero nga naman, pananawon ka nang naa. So kay pananawon man, gipakita sa Dios Amahan sa pananawon mismo, katulong higayon, nga ang tanan nga mga butang nga gilang mahugaw kanadto, hinlo na. Munang ang tingog na gingon, ayaw isipa mga hugaw, nga ang bisan unsa, ginluan na sa Dios. O niya, supako na nimo. Next question. Asa nakabutang ang mga mananap sumala sa pananaw ni Pedro? Ang nakabutang, na makita na to sa panapton. Naa sa panapton. Oo. Okay, sa panapton. Makita. Pero kanang na ang sa panapton nga matod pa nimo gihinluan ni Pedro. No, gihinluan na. Asa man na gidala? Giyabo sa yuta o gidala sa langit? Objection, Mr. Moderator. Wag kita magtimag Ipotantay. paminaw sa objection ako ha. Wag kita magtimag unsay asa to gidala tong ang tema na to ane klaro kayo akong pamatud-an nga tanang mga mahugaw mananap ipakao na ang tingog dagingon diha ipakao na limpyo na. Okay, moderator asa dada. Ang timag asa dada. Brad. Okay. Brad, DM, sakto man po sa Brad. Wala mo nagtima, Brad. Asa gidalas, yuta ba sa langit. Focus sa sa objection mo sir. Paminaw sa ada mo kwento ko. Wala tigalan ni Brad. Player gi ko, Brad. Kwento ko, matag sa kupuan. Nakahuman na Brad, yun, granted na ko to yung mga objection. Brad, yun din. Mr. Moderator ha, Mr. Moderator. O nina og tarong og sabta akong pangutana. Gigamit gud ni niya ang topic parte sa mga mahugaw nga mananap. Sumatod pa niya nga ang naa sa habol mga mahugaw nga mananap gihinluan na. So dapat iyang itugan kung asa na gidala. O itugan unta niya kung asa na gidala, giyabo ba sa yuta o gidala ba sa langit? Iyan ang utugan unta. Iya nga nang kuan man siya nga iya gamit siya ng tekstuha. Unya dili niya na kaya nga ipabarog na. Okay, Brad, nasa ako may moderator. Moderator sa mo explain ko ha. Kaya ako may yung moderator. Ako lang sabto na. Brad, dili na ang imong pangutana, Brad. Asa gihatod o di ba gibutang? May object si Brad Eugen nga wa mo nagtima o ako granted ang objection nga dili siya mapugos nimo kay wa mo nagtima ng asa gidala. Tima na mo. Ipakao na. Klaro na tingog day pagkaon, wa man ta mag-escort di man nato na. Mr. Mr. Moderator, Mr. Program dito pangutana di mo ka kamao. Pamina na unsa man ka. Bro, yun din dili dili na mag-send comment Brad yun din nga la dili kanang Kilig man kag personal attack. Dili ayaw ganun. Ato friendly ra na to Brad kanang inamig ko na to. Kanang masuko man kag katubag. Tinawag. Dili na mag-comment nga dili both sides sa inyo at inyong duha. Dapat dili na mag-send nga, di ka pa ba kalangala, dili na, wala klaro. Masuko man, ganihan nindot ra kayo na yung pamahayag ganihan. Nagkaroon niya, yung pangutana na noon mo, vlog man. Bro, kapag 45 seconds bro. Paminaw, iyo po sanay, mo-object ako ha. Sige. Ang tema manggod, di ang tema, bahin sa mga mahugaw nga mga nanap, gihinloan sa Dios. So, usa sa iyang gigamit nga pagpamatuod, ang kanang buhat, yes. Nga matod pa niya, gihinloan na sa Dios. So, angay ta, kay tanan man nga mga mananap.
So angay tang mahibalo nga tanan man kaha nga mga mananap kanang naa sa sulod sa habol diha no nga matod pa din ha. Asa na gidala dapat tug-anan ni ang tao. Di na kapil ako. Tugag Bakit? hagidala. Kaya Brad, dili man sa mo, kuan Brad, sa imo ang pangutana, dili na po sa pugson kay sakto, both sides, sakto ang baga Brad. Naara ba sa rules nga ang dili mo tubag isipin pilde. Natubag na pangutana. Wala ka gadawa. Kaya imo pangutana, biglad mao. Ambak-ambak lang pangutana di mao. Sunod. Sige, padayon na lang yung 45 minutes kaya uy, usum ni. O ako ipugos gid nako nga iyahang tubagon ang akong pangutana. Og tubagon og ipamugos nimo na nako man akong tubag. Dili katungdanan nako ang pagpamatuod og asa yabo hatod nas langit. Ang pamatuod ngay pagkaon wa gay hatod yabo destina. Dili na to siya mapugos Brad sa di sa pagtubag Brad kay imo po na So ni angko na ka Mr. Moderator, sumala man nimo dili siya mapugos sa pagtubag. So ni angko na ka nga wa siya ayaw ko i-appeal. Ay, dili ka moderator ko debate di ko appeal. Oh, so ito na debate. Ako Panginoon. Naon sa kaniya din. Okay, moderator's time. Brad DM alang mo time ko wala ko gidapigan na ako nga giyo ko gikuha. Pero ako ani. Dili iyan ko anyang katarong libad yun dili na katungdanan asa gihiyabo o apa ingon. Ang imo pong kuan ba din mo gigante na ko yung objection ba din kay murag lahi man sa tema Brad kay wa mo lang timag asa gidala ang mga mananap langit ba o sa yuta. Dili sa mapugos ana kay dili man yung tema Brad. Mao lagi di ang kuan ay ayaw fokus sa diha lang sa gidala. Kay ang akong gipangutana ang mananap man nga matud pa niya gihinuan kuno ang mananap man so dapat mahibaw ta kung asa na gidala. O asa na dapit gidala tangkal o moy tangkal. Ay tubag lang gani mauna diha ka sige nito gani mga naminaw. Di na tuman na to to bahin sa mga mananap. Ang bahin sa mga nanap. So kanang giingon nimo nga gihinluan na diha sa buhat diha. Asa man na nga gidala. Wala di lagi na nako matubag ng pangutana kay dili issue na to. Lahi na nga issue nga asa gidala bas langit ug wa. Lahi pa na istoryahan na. Oh, Mr. Moderator, siya naning angkon nga dili niya matubag. O di ka ko na. Ang dili ka tubag pilde. Dili ka tubag. So dagang salamat Mr. Rogen kay di man di ka katubag. So ang dili ba makatubag kay so layo estima nang imo. Kay hisgot ra taog kape ato kas gatas. Kaan mo Brad, moderator's time. Moda ba murag natakda na jud kas pag kami ni Lindy White. Okay, Brad. Wala na attack doon lagi. Sana na yung di ka makabuya-buda. Tingnan lang na hotda nagagyo papangutana di ka masima nagastapit. Sige, padaw na imo ada. Pay mo ribat na lang karon maka balos ka. Ako yung tumagagin na kung asa na gidala. Dili po kumutubagan na kay di man na topic na to, di man na issue na to nga asa gidala ng mananap. Duha na Mr. Moderator. Balag mo ang gandua. Dili siya motubag. Ako mong gitarong tungtimas paghatag nako. Di kay masima na naman. Mr. Moderator, usa na lang ka question og dili pa niya tubagon, hindi na siya. Di pangutana nga wala sa kuang gipamahayag. Gipamahayag nimo na ang buhat Jess, imo nang gipamahayag. Gipamahayag gidala pero wala ta. Di ay katulong pangutana. Asa gidala ang kining diya sa habol nga matod pa nimo gihinluan na asa dili gidala. Wala lagi ta magtimag asa dadanan na dili na mo'y husay na to. Ang husay na to ipakaon ng hinlo. Ade ako na tubagon naman Hindi mo ka dili. mo mangutana di ay. Tubagon ba na nimo dili? Dili na husay na to. Pamilo sa ayaw sa sapaw. Katubag ba ko? Mr. Moderator. Patugatugan mo yung pangutana di ka mangutana dili mo tubag. Palong pangutana tawag ko. Pulos ka tawag di. Hindi ka kabalong debate. Patugam ni ka. Wala na. Hello. Adem. Abi na ako surrender na. Dili ka surrender ayo. Mangutana na dili ka ginanglan isibos ti. Dili issue na to nang asa gidala ng mananap na. Moderator's time. Mausay ta. Explain ako Mr. Moderator. Pataka mo kagatag pangutana god. Sibo man na sa tima kay ang naagod sa iyang pamatudan nga ipakaon ang hinlo ang hugaw sa tugon wala magtima og asa na datan ng mga mananap.
Saan sa naman nagiging ka? Brad, ako sa explain, Brad, ma. Ha? Brother. Mr. Moderator, ako, dili ko, kay bayad kayo ka. Ay, mo, lagi. Pastilan. Ayaw, Brad, Muna. kay, amo na, dito, lagi, gusalig sa Ultimo moderator, kontrahon pa. Stilan, pakain ko eh. Mr. Moderator, ikaw nakadungog nga gipamahayag niya ang buhat gis. Natural, i-cross-examine ako niya siya sa buhat gis. Alangan, ang sige lang na akong ipangutana diya sa buhat gis. Asa mabasa nga gihinluan. Mao na yung gustong ipaabot sa ko ang Nagkamana man na itong tema, God. Di man tema na pinakasad anang panapin. Wala magiging ko na. Ayaw lugaring tema. Kung unsay akong ipangutana. Kaya ang ato ang imuhang gigamit, ang buhat gis God. Gamit ko ang buhat gis. Matubag na pangutana pinataka. Kaupat na Mr. Moderator. Dili lagi sa mutuwag, kaupat na. May magdagtima tag. May magdagtima tag. Asa na ano panapton. Kaya mo na ako ang isgutan. Kaya Mr. Moderator, di ang klaro ha. Hindi na gugawin ka ganina. Di ang klaro Mr. Moderator ha. Di ang klaro Mr. Moderator. Paminaw moderator. Gamit siya ang buhat gis. So, ato sa paisang, yung sa puli-puli na istorya, si Brad, sa tabang Nigamit siya sa buhat gis. Isip na pagpamatuod sa ihang pinakunuhay nga kanang buhat gis usa sa magpamatuod na ang tanang mga mananap ginunuan na. So Wala ito tema. Dili ingon na lagi. Isyo nga sa gitala. lagi na paminaw lagi. Dapat atong susihon. Natural nga mangutana ko bahin niya na una gid na niya ako literal blog simbolikal murag bilitong tayo sa mutubag. So murag Di ko pa magtimag simbolikal pag literal. Taka. Dili kana siya haom apil ba? Apil. May apil yung tema. Tion sa cross-examine. Wala ko sa cross-examine. So, i-cross-examine na kung unsay naa diha sa teksto. Moderator's time. Sige, ako na mo-explain. Mauna, Mr. Moderator, klaruha ha, klaruha. Okay, gingan talaga kanina nga moderator ka. Lagi, moderator ang ikaw. Ako nga, respect ka kay ako, mubadlong ikon yung dua parehas. Huwag ito ginapigan nini. Sa inyong tema, Brad, basta ang tema o trope kung sabto niyo sa itong tema, hindi kang tema, balik kong basa sa yung tema, kay kamo may nasabot. Kasi tema. Pamatud-an sa tanang RCC nga ang mga sa mga RCC nga ang tanang mga mahugaw nga mananap gihinlo sa daang tugon gihinlo ana. Okay, muna yung tema. Sa Dios o gipakao na sa Pagkaon na, iluan. Muna yung tema. Moderator's time. Moderator's time, ha? Kanyang tema, klaro kayo yung tema nga nagdebate mo bahin na nga ang hugaw bang ipakaon sa bagong tugon. Muna gigaranti na ko, Brad Diem, ang inang objection. Kaya wala mo nagtima ng asa gidala. Dapat focus mo sa iyong tema nga di ba matulad nga hugaw na o mo na mo sa pakon. Wala mo nagtima ng asa gida mo lang yung objection, Brad Diem. Dili ingos pabor-pabor ka din. Granted kayo, Brad. Diya ha. Ako na po i-explain. Wala pa. Ribata lang na mo eh. Sige, explain. Ayaw. Ribata na mo. Tubago na nimo. Before ko mo ribat. Diya. Dito ko, tubag na pangutan na agad na si Boss Tima. Kalima na. Mr. Moderator, diya ha. Alangan man sab nga kung magbuhat ni Tima og i-appeal na tanan kanang kung kumbaga ang mga pangutana na kung i-appeal sa mong Tima og sulat pagkataas na. Alangan kung nga isulat na to. Pamatutan. Diya ha. Paminaw. Alangan kung ang Tima magtima gani specific na una na lang ko. Kaya pangutana bahin man sa mga mahugaw nga mananap. Kunya ang ako man sa pangutana bahin man pod sa mga mahugaw nga mga mananap kung asa gidala. So appeal Mr. Moderator kay mo sa Tima mo ingon ko nga pamatuod sa tanang RCC nga ang tanang mga mahugaw nga mga mananap literal o simbolikal ginuha na sa gipakaon na sa bagong tugon o gidala giyabo sa yuta gidala sa Tima. Ribat na lang sa Tima. Ribat lang na Tubag yun. Na perti ng taasa o tanang nakipangutana i-appeal sa Tima. Nga naisulat yung letra por letra sa Tima. It is implied nga naman kay ang topic appeal sa mga mahugaw appeal sa mga mahugaw sa mga mahugaw nga mga mananap kunya ang ako pangutana bahin sab sa mga mahugaw nga mananap kung asa gidala. Dili man makasabot sa akong pangutana nga mao man na ang pangutana bahin man sa
kuan. Koreano. Ay, sa moderator sa nga magkatawa ko sa yung debate ba. Asam na daw no, pamukos mo daw ninyo mo'y tangkal. Okay, moderator time. Patay mo libat na lang ka aron makafungaw ka na ng gibate. Takar ka pungutana, tuga-tugang biga pungutana biga. Ibat lagi ko basta mo nang tubagon. Sibos di magyud. At ikaw man sa tima. Dili na issue na to nang asa gidala ng panapton, ang issue na to. Ang issue ang hugaw. Itakao na. Klaro Klaro naman na, kanina hindi na mga gudong mga- dagagbuot, kinabasa na nako. Mo na sunod pangutana. Minawa na to, be. Kung unsa gyud ko na, be. Kung mao ba gyud nimo analyze ning moderator na. Sige. So moderator naman yung gidebate no. Paminaw na. Pag moderator mo sa kuha. Luoyan Yan, mo ito, Brad. Ito, Brad. Isang moderator ba dapat yung i-respeto din ang decision sa moderator? Kaya nagpa mga moderator. Ako, wala ko nag-moderator na dapat ano mo respeto o kuhan pagtawag ng moderator ninyo. Kuna nga, Brad. Ayaw bayad. Wala man ko nagbayas. Halata yung tema, akong ibabasa sa inyo, akong ipamalando na magayo. Well, yung ibasa ito mo, yung tema, wala bang tema na sa gida. Wala akong giganted. Pero, sayo na kayo sabto na. Sayo naman dahil kayo sabton, hindi man nalagay na sabton din ito na. Wala na gito bang brad kay dili na obligasyon sa pagtabang asa gidala kay wala bang tema ng asa gidala. Ang tema ninyo diya, yang pamatuloy na ako bang mga kilo la o mo na mo gisupakan. Kamo lang tema ng asa gidala. Kinabasa na Dili nako. mo sa mapugos kundi na tubagon. Wala lagi ka, wala pareho mong duha, wala kasabot sa akong pangutana. Kaya, paminaw mo. Ang topic, di ba, ang topic bahin sa mga mahugaw nga mananap. Mao na ang topic. Mo tapik. Lihok sa kuga di sa imong manok, sikit sa dunggan. Nanari mo. Dire, ribat na lang na, aron magkapahungaw ka na ng gibate. Paminaw sa Mr. Moderator, paminaw. Sige, Ang topic, di ba, bahin sa mahugaw nga mananap? Oo, klaro. Karon gigamit niya ang buhat gis. Isip pa matuod kunuhay sa iyang tema nga ang mahugaw nga mananap ginluan na. Karon ang istorya na adiha nga kanang mahugaw nga mga mananap kuno nga gihinluan matud pa niya naa sa habol. Tama? Maunang nangutana ko bahin sa mga mahugaw nga mananap. Di ha? Klaro na ko. Nangutana ko bahin sa mga mahugaw nga mananap nga naa sa sulod sa habol kung asa kini gidala. Di ba? Kaya ang topic bahin man sa mahugaw nga mananap. So nangutana ko bahin sa mahugaw nga mananap nga naa sa habol kung asa kini gidala. Wala ninyo nasabtana. Okay, Brad. Okay. Connected gihapon siya sa mga mahugaw nga mga mananap. Okay, Brad. Moderator's time, ha? Inyong tema, klaro kayo walang tema na bayan sa mahugang mananap. Noon sa uling taon Klaro, ito, tao kayo, Brad, nga wala lang tema asa gidala. Naunsa. Mao lagi pero akong pangutana. Ay, paribatan na lang lang, eh. Diha siya na bahin sa mahugaw nga mga mananap. Naunsa maka Moderator lagi, Brad. moderator lagi ka. Dili lagi ka. Brad, kadilatan ako naunsa naman ka. Nag-object man siya, Brad. Muna, Brad. Nga, wala kay kami tawag nga, ang ayang objection ba, granted na ako, Brad. Sa gawas niyo, ganyan rin ako nag-granted siyang objection, hindi lang kanya totoo. Tama kay 45 seconds ngayon pangutanan niyo muna bilin. Kiyatag na lang yan ribatan eh. Moro gyapon yung pangutanan, balik-balik sa pulo sa pangutanahan yung taka. Cross-examine nga. Inig pangutanan di ay moingon man wala na sa tema. Ang tema klaro, ang tema klaro ba ito Ang issue na tema, ang hugang mananap eh. Pagkaon, dili na issue na to kasi gidala na panagtuna. Taka ka. Gidala. Di ba? Brad, hindi na gudong taka, kanabasa na nako. May objection ay Brad yun din. Ay dili na ta mag-comment Brad yun din. Ang pili na sa dili wala na lang kuan dili sa tana. Siyawan mo. Focus mo sa tema ko ba wala gyud ko gidapigan di ba? Sa ako lang nakita isip moderator Brad. Ang objection mo granted na ko ba kay wato sakto man nga mo lang mag-asa gidala. Wala ko granted. Muna nga ato pero lang tama na ako ba. Wag ko sa akong kasing wala gyud ko ingon nga nagidapigan sa iyong duha. Na repair ka ko niyong duha. Wala dia. Moro to Brad. Taga kada pamahaya ko karon. Makapahungaw ko sa mga gibat. Tubaga lagi na mo yung pangutana. Tubaga Pangutana na Tulog lang. ka pangutana, isipong pilde na. Sos, pilde na gudong tagagbot, kinabasa na nako. Tulog ka pangutana.
So, Mr. Moderator, wala na kinahanglan pa nga mo ribat na ko kay di naman siya mutubag. Sa ato pa, hindi na siya kay ko ano na siya. Ay, sos. Kanang di naman Ayog siya si Mang, ano yung tema? Dapat Dapat. klaro sa akong pangutana, wala gyud si mga kay gadig din ang buhat. Dili na issue. Ako Ay, pa pataka. Bakit na ko yung objection ba din? Hindi Hindi ka mo tao sa moderator nga kamo man nagdesisyon nga ako yung moderator. Gigrant Gigrant lagi nimo pero klaro kayo nga akong pangutana wala gyud si Mang sa tema. Ay, sos. So, Wata mag-kisgot dili na issue na to. Nga kanang panapto Lima na nga gani. nakita ni San Pedro. Lima na gani. Asa na giyabo sa langit ba na ugwa? Di na mo issue. Ang issue klaro kay hangay pagkaon. Klaro naman ka na. Lima. Hindi na gudong tagagbuot. Kinabasa Lima. na nako. Lima Lima sa na kunot. gani ka pangutana nga wa gyud niya gitubag. Di makapangutanang di maong pangutana. Wa estudyanteng mo patol na nimo kung maghatag kag quiz nga wala sa lisod. Patay mo yung debate. Di na ni pindi na ni daan. Wala klaro lang yung nabasa di. Kay siya na may klaro naman kayo siya nga wala na siya nakatubag. Ay, wala ko pa balik ba kayo Wala Hindi na lang akong papatingin niya. katma nga simang-simang. Di na lang ko. Gagalangay-langay rin sa kong panahon yun. Dapat nagtimaon kami. Imagine ni mo na. Nagtimaon kami. Nga, ang gusto di ay nga pangutana isulat tanan sa tema na unsa nagtimaon tao sa itong issue. tema. Kasi pataka di pa'y malibang sa kumuton. Sige. Isulat. Mahal Imagine na ni tayo. haog ang tanan ako Ay, na, pangutana ay, na, isulat hindi sa na ka. tema. Ayan Ang na. tanan ako Kaya pangutana palaw isulat na sa tema. gagalangay-langay na dito. Ayan na. Pamatud-an sa mga RCC. Ayan na. Pildi na ka. Nabasa na ako. ang Buhat tanan gusto. nga mga mananap, Pildi na ka. literal, simbolikal, Birada sa pagtuo. Baga igsuon, ako na lang gipalong tong maong tawag sa mong debate kay pertig yung hasula. Ug buot gyud unta na tong analisahon ba. Pildi na gyud pildihan naman yung kay niya. Mo nang nisimang na lang siya pangutana iyang ipaklarify mga igsuon kining nias buhat kapitulo 10 bersikulo 11 ngadtong 16. Nga asa ba kuno gi iyabo tong mananapa gihatod ba jud kuno tos langit o wa? Onya iya pa kung gipangutana nga simbolikal ba tong nagliteral. Ang tema among resolbahon nga ang mga mahugaw sa unang panahon hinlo nagipagkaon na. Di man siya kadawat anang tingog gos Ginoo nga ayaw isipa ang mga butang hugaw nang gihinloan na sa Dios. Mao na nga iyahan na lang gipangutanang naa kay murag piki naman god. Og buot gud kintahon pilde na god. Kay nabasa naman ako na pamatud-an naman munang kay bawo na siyang daan oy. Siyang huna-huna nga di na gyud ni kahatag og ribatal. Kay ako naman gid tong paungon ng tawag mo na nga diha na lang siya ni ribat og objection. O mo nang gihanyo na lang unta naguto siya nga ribatal na lang para makabalos ta. Para makabalos ka. Wa. Ako na lang gipalong kay saon. Maghisgot tag kape, mudagan magatas. Muna nga kung duda murag natakda naman siguro ni siyang kamini ni Ellen G. White. Labog sila po'y pangutan-on. Moingon daw sayop nga pangutana kay wa astima. Klaro man gyud unta tong naa astima parehaan nang niyang daghan na jud kung nagsubaybay na ilang mga debate nga og pangutan-on Cebu stima og di katubag ingnon nga wala stima. Pero kaning ato klarong niingon ta nga wala stima nga naman dili man gud ni maoy isyu nato nga asa giyabo ning panapton ug gihatod bas langit. Ang isyu nga ipa-resolve nga makaon ba ang mga mahugaw des bagong tugon. Klaro. Sa akong first hand kaganina daghan tag tekstong mabasa. Gani ni as Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 18 nga kanang mga balaod lagi sa una wala gini pulos. Kay taman ra na ni Juan magbubunyag man giuso bitaw ng Kristo. So mo na nga sinsa na jud kay mo nga wag gyud taon sa kahatag og ribatal adto na lang taon niya gipatay siyang 45 minutos. Arang ngayang ang ngayan ra mas adtong orasa 45 nang usahay may istoryahan sag di mao kabaw man jud ko bang mo pasiatab siyang ni surrender ta wa oy kay ako na lang tong giingon ato tungod kay wa naman so inaot niya nalingaw tas maong lantogi og kamo na lang analisar inana manggaling style galangay-langay ra na sa tong panahon kana bang layo kayo estima. Daghang salamat og mayong pagpaminaw kanatong tanan. God bless us all. Birada sa pagtuo.